pag-amping sa imong paglakaw o paminaw. Nganong nasuko ka man, sige ra ka og usig paminaw sa imong istorya. Ayaw sige usig kay hipaghilom paminaw basin ang imong pagdungog. Imbis nga bawal ang pagsuot sa sanina nga mubo, ang imong nadunggan pagsuot sa sanina nga mubo. Na imong suot ang sanina nga mubo, wala ka naminaw ug unsay giistorya. Bawal suot sa sanina nga mubo. Agod moamping gyud ka sa pagpaminaw kay dili na mao. Kay nanlan maminaw ug pagbarog sa maestra diha sa tunga, ang imong dagyong atensyon, bahala ang mata og naglaka asa nakapaingon og kamot, basta ang dalunggan tuag yun sa maestra sa nag-istorya. Hay imbis miingon siya nga bawal ang pagsuot sa sanina nga mubo, ang imo noong gihimo nagsuot sa sanina nga mubo. Agud paminawa ka na kay kanang naputol ra bang ang istorya nga imong gipaminaw. Tarunga gyud na, tarunga pagpaminaw kay dili kana mao kanang maminaw nga naputol ang pagpaminaw. Agud sa kapila-pila gyud ko mag-istorya. Mag-istorya gyud ko kapila-pila kay dili makasulod sa huna-huna. Imbis bawal ang imong bawal kay naputol man ang bawal, wala man na kuan ang bawal nga bawal ang pagsuot sa saninang mubo. Dobi ang imong nadunggan kay pagsuot sa sanina nga mubo, diha na kana sayop, di ba? Paminawa si mama kay imo man kong inahan. Walay inahan nga motudlo sa dinikanan